na nga nahimong bagyo ang usa sa duha ka mga low pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Gitawag na kini karon nga Tropical Depression Mirasol ug alas 2 karong hapon nasigpatan kini sa may Infanta, Quezon. Kini na ang ikatulo nga bagyo nga naumol karong buwan sa Setyembre ug ika-13 sa tibuok tuig. Matud sa Pag-asa, muhatod kini og mga pag-uwan sa nagkadiiyang bahin sa nasod lakip na sa Visayas. Samtang ang laing LTA nga anaa habig sa Palawan, gilaumang makagawas na sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw. So as of karon, na natay mga na-issue ganihang buntag pa na rainfall advisory sa Visayas including Central Visayas na nakasinati og light to moderate with occasional heavy rain. Karon ma'am is pinapakita lang sa model is moving toward sa anihin ng bahin sa Luzon. So not yet ruled out na dili kini makalandfall.